Maayong pagkawasak ang usa ka balay sa Buena Vista, Oroqueta City human nga matumbahan og dakong punuan sa mangga niadtong Abril 27 sa may alas 9 kapin kun kulang sa buntag. Gipadayag ni Lemuel Apaw, Emergency Medical Responder sa Oroqueta City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CDRRMO. Kag gumikan sa tulo ka gabi nga gaulan sa maong dapit hinungdan nga mihubok ang yuta ug natumba ang dakong punuan sa kahoy. Sa diyang natumba ang kahoy na iguusab niya ang usa ka punuan sa lubi nga miiguusab sa balay. Ang balay gipanagiyahan sa usa ka Joshua Margarbo Sabang, minyo adunay duha ka mga anak. Saysay sa CDRRMO nga luwas ra ang tanan nga nagpuyo sa mong balay apan mayong pagkabungkag nini. Hinungdan usab nga nanawagan og tabang pinansyal ang tag-iya aron makapatukod pag-usab sa ilang balay, ilabi na nga wala na sila'y puy-anan. Sa kabahin usab sa CDRRMO, ila na nga gipahigayon ang clearing operation pinagi sa pagkuha sa mga natumbang nga parte sa kahoy ug lubi. Samtang gihatagan usab sa CDRRMO ginisyal nga tabang ang maong pamilya. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.